Dunay bagong commanding officer ang 4th Infantry Division sa Philippine Army, human miritiro ang kasamtangang opisyal niini. Human ang sobra 38 katuig nga pagserbisyo isip usa ka sundalo, miritiro na ang Division Commander sa 4th Infantry Division sa Cagayan de Oro City nga si Major General Jose Maria Cuerpo II. Si Cuerpo nagsilbing Brigade Commander sa 103rd Brigade sa Marawi City ubos sa 1st Infantry Division. Dihang naitabo ang Marawi Siege niadtong 2017. March 2023, dihang milingkod kini isip commander sa 4th ID. Gani pipila ka focused military operations ang gipaygayon niini batok insurhensiya. Pulihan si Cuerpo siya ang Assistant Division Commander nga si Brigadier General Consolito Yecla. Mipasalig kini nga ipadayon ang pagbatok sa insurhensiya sa riyon hangtod madeklara kining insurgency-free ang Northern Mindanao. Ang change of command ceremony gipangunahan ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy Galido.